Maadjong adlaw kanatong tanan. Gahapon, akong gidawat sa Bohol Panglao International Airport si IATF Chief Implementer Secretary Carlito Galvez ug ang iyang Deputy Chief Implementer si Secretary Vince Dizon. Dala nila ang kinaunhang PCR laboratory equipment sa Bohol nga atong idugang sa umaabot nga PCR equipment sa Galeares Hospital. Ang PCR lab equipment ingon nila nga gold standard o pinaka-reliable nga testing equipment nga makadetect kung natakdan na ang usa ka tawo sa COVID-19. Importante ang nahitabo tungod kay sa umaabot nga mga adlaw, gusto nato nga dugangan pa ang pagpauli sa atong mga OFWs o mga locally stranded individuals or LSIs. Labi sa tanan ug mas importante pa, gusto nato mahimo kitang andam sa pag-abli sa atong ekonomiya para makabalik na ang mga tao sa ilang trabaho. Kabahin sa atong mga pagpaningkamot sa pagpauli sa atong mga LSIs, ipahinumdum ko sa tanan nga Mayo 13 pa ako nang gianunsyo ang mga pulisiya ug direktiba for returning LSIs. Para sa step-by-step nga mga lakang, palihog makikoordinate sa LGU, LSI Focal Person ninyo. Ang ilahang contact numbers ug email address makita ninyo sa RTIAP Facebook page o sa Provincial Government of Bohol Facebook page. Para naman sa mga manguliay sa ilahang mga lalawigan, bisitaha palihog ang outgoing LSI Bohol Facebook page. Kagahapon, ato pod gipauli na ang 51 nga mga OFWs tungod kay nigawas na ang ilang negative PCR test. Akong mainiton nga pagtimbayan nila. Takong pasalamat sa atong mga doktor, mga nurses, mga medical frontliners, hotel and property owners, LMP President Mayor Miriam Sumailo, Panglao Mayor Nila Montero, and Tagbilaran City Mayor Baba Yap, sa tanang mga mayor sa Bohol, ug sa mga sangguniang panlalawigan members, partner local and national agencies sa ilahang wayhunong nga suporta. Sukad sa Marso, 4 ka grupo na ang nakauli sa ilang tagsa-tagsa kalungsod. Ang grupo gikan sa Leyte, ang first batch nga mga OFW sa Mercedarian Dawis, ang second batch sa OFW sa Crab House ug Roman Empire, ug ang karong third batch sa mga OFW sa The Story Resort. We have brought home a total of more than 300 Bolanons. Diri nato makit-an na sa atong pagtinabangay ug striktong pagsunod sa mga medical protocol, dili kinahanglan kahadlukan ug i-discriminate ang mga returning Bolanons. Labi sa tanan, gusto na akong pasalamatan ang mga OFWs ng Bohol sa ilahang tabang sa atong nasud. I want you all to know and to be proud that OFW earnings from our national employment agencies generated 85 billion pesos, which our country is now using for our anti-COVID programs. Sa umaabot nga mga semana, ang atong direksyon batok sa COVID-19 magpabilin nga number 1, aggressive prevention gihapon pinaagi sa social distancing, pagsulob sa face mask ug pagbaton sa kalimpyo. Number 2, pagpalig-on sa atong testing capabilities, pinaagi sa pagpatukod dili ra sa usa ka PCR laboratory. Number 3, pagpauli sa atong mga OFWs ug LSIs. Number 4, pagpahuman sa atong minimum health standards for work, for home, and for transportation. Kinahanglan na mubalik na ta sa atong mga trabaho. Apan, buhaton nato ni pinaagi sa mga striktong pulisiya nga makaprotekta kanatong tanan. Pahinumtumpod na ako ninyo, labi sa tanan ngadto sa atong mga mayor, napasud na ta sa panahon sa ting-uwan at ting-bagyo. Nagsugod na ang pagsaka sa kaso sa dengue. Manghinlot ta sa atong palibot. Mainom ta og daghang tubig, mag-vitamins ta, mag-virgin coconut oil, kaon og prutas og utan, aron mapabilin lig-on ang atong immune system sa panahon sa ting-uwan. Mao nga magpabilin sa inyo ang mga panimalay kung why importanteng lakon. Mga kaigsuunan na akong Bulanon, ayaw na pagdahom nga mobalik pa ta sa atong naandan. The global economic slowdown will cost trillions of dollars. Millions of jobs have been lost all over the world, and no vaccine has yet been found. The way will be long, the way will be hard. We need our discipline, and we need our unity. We have to show we have a working system in Bohol to live with this virus. Because to live with this virus is to defeat this virus. God keep you safe, and God save Bohol.
Daghang salamat kaninyong tanan.